Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, mao kini ang ikapito nga sesyon sa mensahe sa krus, padayon sa kinalasang sesyon. Ako magtestimonya kung nganong si Jesus ang atong manluwas. Importante kaayo ni nga mensahe ug gikinahanglan usab nato kini aron nga kita makatbaton og kaluwasan ug makapanginabuhi og lig-on nga Kristohanon nga kinabuhi. Pananglitan, naay orange. Kung magunahuna ra ka nga lami man siguro na tungod kay lang niingon ng uban, wala kay makuha nga benepisyo ana. Ay hara kung imo kining panitan og kanon nga ikaw makatilaw gyud sa kung unsa ang lasa ug ikaw makabenepisyo gikan sa mga nutrinan niini. Sama ras usab kini sa pagtuo. Dili ka maluwas kung igo ra ka nahibalo sa imong nahuna nga ikaw makabaton og kaluwasan kung ikaw motuo kang Ginoong Hesus. Dili ka makapanginabuhi og lig-on nga Kristohanong kinabuhi kung ikaw igo lang musulti ako mituo. Tungod lang kay giingnan ka sa uban nga maoy say buhaton. Maong kinahanglan nga klaro ka nga makahibaw sa rason kung nganong si Jesus ra ang atong manuluwas ug nganong ikaw makabaton og kaluwasan kung ikaw motuo sa iya. Dayon, ikaw makakuha og espirituhanon nga pagtuon aron nga ang kontra nga yawa og si Satanas dili makatintal kanimo ug ikaw adunay otoridad diha sa imong mga pulong sa dihang ikaw mosangyaw. Karon hinaot ko nga klaro ninyong masabtan kung nganong si Jesus ang atong manuluwas ug inyo kini ibutang sa inyong hunahuna aron nga kamo makahatag og klaro nga tubag kung adunay mangutana sa inyo sa maong pangutana ngano giunsa nga si Jesus ra gayud ang atong manuluwas. Akong giampo sangan sa Ginoo nga maanaa kaninyo ang kinabuhi ni Jesucristo ug inyo kining makatap usab nga kinabuhi ngadto sa mga kadaghanan. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, aron nga mga katawhan nga mga makasala nga makabaton og kaluwasan, kinahanglan nga dunay manluluwas nga makalukat kanila gumikan sa ilang mga sala. Ug aron mahimong manluluwas, kinahanglan nga naa siya sa mga kwalifikasyon. Giingnan ko kamo nga ang unang kondisyon aron nga mahimong manluluwas kay gikinahanglan nga usa siya ka tawo. Sumala sa balaod sa paglukat sa yuta ang parenti ra ni Adan usa ka tawo ang makwalipikado nga makalukat sa mga katawhan gumikan sa ilang mga sala. Ang history nagpamatuod nga si Jesus nagpakatawo, isip nga usa ka tawo, ug siya kwalipikado sa unang kondisyon. Unsa ang ikaduhang kondisyon? Giingnan ko kamo nga kinahanglan dili siya kaliwat ni Adan. Tungod kay ang tanan kaliwat ni Adan kay makakasala. Dili nila mahimong malukat ang sala sa ubang makakasala. Dinhira kutob ang niyaging ni sesyon. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, ngano man nga ang tanang kaliwat ni Adan kay makakasala. Tungod kini kay ang kaliwat ni Adan makadawat sa sala ni Adan sukad sa ilang pagkatawo. Itugot ko nga mas detalye panaho kini nga explainer. Sa dihang gibugna sa Dios sa mga tawo gihatagan niya si Adan ug Eva sa liso sa kinabuhi. Pasabot, gitugot sa Dios nga naay laing kinabuhi ang maamkon pinaagi sa kombinasyon sa similya sa lalaki ug sa itlog sa babay. Ang inehirya sa kinabuhi sa mga ginikanan kay naa sa similya ug sa itlog. Ang mga karakter, personalidad, mga batasan ug ang mga itsura sa mga ginikanan kay naa niini. Mao nga mga bata nga napakatawo tungod sa similya ug itlog kay naanggid sa naong lawas porma, personalidad ug batasan sa ilang mga ginikanan usab. Kung ang mga ginikanan kay sa puton, kasagaran sa mga bata kay sa puton usab. Kung ang mga ginikanan kay hinhin ug mapainupsanon, kasagaran sila mga anak kay mahumukon usab. Sa ubang mga kaso, ang amahan sayo nga namatay samtang bata pang anak. Apan sa dihang kini nga bata mo dako, mahimong magawas sa iyaha ang nilakwan, kinatulgan ug ang nilasahan sa iyang amahan nga namatay na. Dili ra ang mga ginikanan ang gikaliwatan sa mga bata. Apan apil na ang ilang mga apuhan. Susama ang mga karakter sa mga katigulangan kay mapasa paingon sa mga kaliwat ug mugawa sa mga moabutay nga mga henerasyon. Ang mga karakter, batasan ug mga personalidad kay mapasa paingon sa mga kaliwat pinaagi sa mga similya ug itlog sa mga ginikanan. Of course, bisag sa parehas nga mga ginikanan ang mga anak makakuha sa uban nga mga karakter kumpara sa ubang mga karakter. Adunay gamay ra nga kalainan, pero sa tinuod lang silang tanan nakadawat sa enerhiya sa kinabuhi gikan sa ilang mga ginikanan. Ug sa maong enerhiya sa kinabuhi na ang makasaluanong kinaiyahon. Sukad sa kalaglagan sa una nga tawo nga si Adan, ang mga makasalanong kinaiyahan sa mga katigulangan kinapasa sa mga kaliwatan. Mao kini ang original nga sala. Busa ang tanang kaliwat ni Adan kay makakasala nga nakadawat sa makasalanong kinaiyahan ni Adan gikan sa pagkatao.
Sa Roma Kapitulo 5 versikulo 12 giingon, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa Mikaela pagkamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasalaman ang tanang tawo. Kini nag-explain kanato nga tungod sa sala sa usa ka tawo si Adan ang kamatayon miabot sa tanang katawhan. Kung ako miingon nga ang tawo kay nagpakatawo nga makakasala ang uban matingala nga magunahon na. Ang mga bag-ong nagpakatawo kay limpyo ug putli kayo. Unsa man ang sala nga naa sa ilaha. Apan kung imo silang lantaw gyud bisag ang mga bata adunay dautan diha nila. Pananglitan, bisan ang bag-ong napakatawo nga mga bata kung ang ilang ginikanan kay sa puton adunay kapungot, kung sila gutumon kung dili sila mapatutoy dayon, grabe kaayo sila nga makahilak nga mapula ang ilang naong. Sana nga kaso bisag patutyon na siya siyang inahan, ang bata dili mo tutoy kung dili mo hilak uban ang kakulba. Gusto silang moingon nga nganong dugay man kun nimo patutyon. Naglagot gyud ko pag-ayo nga dili ko ganahan motutoy. Kinsa man ang nagtudlo og sa kalagot ug kakuyaw sa kini nga bag-ong napakatawo nga mga bata nga dili man gani kay mao nga makikomunikar. Walay nagtudlo o nagtanom sa ilang dautan apan sila napakatawo nga dunay makasalanong kinaiyahan gikan sa ilang mga ginikanan. Hatagan ko kamog laing ehemplo. Unsay maitabo ko ang inahan magpatutoy sa laing bata tubangan sa iyang kaugalingong bata. Kasagaran sa mga bata dili ganahan ana. Ug ilang gusto nga ipalayo ang laing bata sa ilang inahan. Nasakitan sila og nakaingon sa ilang hunahuna. Nganong naa may laing bata ang nagsabak sa akong mama og yatiman nga nagtutoy sa gatas sa akong mama. Kung ang maong bata dili niya mapahawa sa laing bata ngadto sa iyang mama, masuko siya sa iyang mama og isahay manghapak pagani. Kung kana dili paghihapon epektibo, muhilak siya. Kung ang bata walay sala og adunay pagkamaayo og limpyo nga kasing-kasing, dili siya mopakita og ingon niini nga reaksyon. Ang kamatuoran kay mao ang isawo ang maayong butang ngadto sa uban. Mao kung ang laing bata gusto makagsala sa gatas sa inahan, dapat unta malipay siya kaysa masuko siya. Ang rason kung anong dili siya ganahan tungod kinaa siya kasina o kasilos ug ang kahakog nasulti kaniya nga siya dapat ang makakuha sa gatas sa iyang inahan. Dayon kinsa man ang nagtanom sa kaselos kasina og kahakog ug kasamok diha sa bata. Wala kini gitanom ni bisan kinsa apan ang bata nagpakatawo nga dunay orihinal nga makasalaanong kinaiyahan gikan kang Adan. Maong si David miingon sa Salmo Kapitulo 51 versikulo 5. Ania karon ako natawo sa kasalanan ug sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Susama ang tanang katawhan kay kaliwat ni Adan nga nagpakatawo nga adunay orihinal nga sala. Mao nga walay bisag kinsa nga tawo ang mahimong manuluwas. Naray usa si Jesus sa usa ka tawo apan dili kaliwat ni Adan. Giunsa man ni Jesus nga dili kaliwat ni Adan ug siya kay tawo. Si Jesus sa physical genealogy kay kaliwat ni David ug ang iyang ginikanan kay si Jose ug Maria. Apan sa Mateo Kapitulo 1 versikulo 20 giingon kay ang gipanamkon niya iya sa Espiritu Santo. Ug sa Mateo Kapitulo 1 versikulo 23 gipropesiya ug siya maganak og usa ka anak nga lalaki ug pagkatawgon mo ang iya ngalang Jesus kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang mga sala. Ang rason kung nganong ang mga tawo napakatawo nga dunay orihinal nga sala kay tungod ilang lakuha ang makasalanong kinaiyahan sila mga ginikanan pinaagi sa similya ug itlog. Apan si Jesus kay wala gipanangkon pinaagi sa similya ni Jose ug sa itlog ni Maria. Apan pinaagi ra gyud sa gahom sa Espiritu Santo. Ang Dios nga gamahanan kay nakapanamkon ni Jesus pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga wala magkinahanglan sa similya ug itlog sa tawo. Si Jose ug Maria kay parehas nga kaliwat ni Adan. Apan si Jesus gihulman ang lawas ni Maria. Siya nanamkon pinaagi sa Espiritu Santo maong wala siya makadawat sa enerhiya sa kinabuhi gikan sa mga makakasala. Busa si Jesus kay dili kaliwat ni Adan ug walay orihinal nga sala. Sa mga tawo dinhi sa kalibutan si Jesus ra ang gipanamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Bisag ang mga bantugan nga mga tawo niini kalibutan na kay mga kaliwat ni Adan. Maong dili gid sila mahimong manuluwas. Busa si Jesus ra ang mahimong manuluwas sa katawhan. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Dinhi aduna kay usa ka kabutang nga kinahanglang hinumduman. Bisag si Birhen Maria nagdala kang Jesus, dili gid siya pwede mahimong inahan ni Jesus. Atong ibutang ang atong gitanom nga fertilized egg ug gipadako kini sulod sa 10 ka buwan. Dayon ang bata ba kay motawag sa makina nga mama? Of course dili. Of course si Maria kay usa ka maayo ug mahigugmaon nga babaye nga siya gipili sa Dios nga modala kang Jesus. Pero bisan na si Maria kay binuhat ra gihapon ug siya dili gid pwede nga mahimo siyang inahan ni Jesus. Busa sa Biblia wala gid gitawag ni Jesus si Maria nga inahan. Usahay iyang mga disipulo moingon, inahan ni Jesus apan kini kay pinanaw ra sa mga disipulo.
Pananglitan sa Kahuan Kapitulo 19 versikulo 26 giingon, sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babayi, siya ang imong anak." Dinhi ang pulong nga ang iyang inahan kay gisulat ni Juan, ug ang tawag kang Jesus ngadto kang Maria kay babayi. Sa Juan Kapitulo 2 versikulo 4 giingon, sa kasal sa Kana, si Jesus mitubag, "Babayi, unsa may labot nato ni ana? Wala pa maabot ang akong panahon. Apan nay ubang tawo nga motawag kang Maria nga Holy Mother, ug muyukbo sa iyaha ug moampo tungod lang kay gipanganak niya si Jesus. Apan si Jesus kay ang anak sa Dios, ug ang atong angay nga simbahon ug ampuan kay ang Dios nga Trinidad ra gyud." Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, ang ikatulong nga kondisyon sa usa ka manluwas kay kinahanglan aduna sa gahom nga pildihon ang kontra nga yawa og sa Satanas. Kung gusto nimong lawason kini mga piniriso sa gubat, kinahanglan na kay kusog nga dalhon sila balik gikan sa kontra. Sa espiritual aron nga luwason kadtong iya sa kontra nga yawa, kinahanglan aduna tay kusog nga pildihon ang kontra nga yawa ug dalhon sila balik. Apan bisan ang kusgan kaayo nga tawo kay dili gyud makapildi sa kontra nga yawa. Dinhi ang gahom aron nga pildihon ang kontra nga yawa kay dili pisikal apan espiritual nga gahom. Ang gahom sa espirituhanong giganian gikan sa walay sala. Sama ra sa kangitngit nga mapahawa kung moabot nga ang kahayag. Katong mga bug-os nga naningabuhi sa kahayag nga wala gyud kangitngit kay adunay gahom nga pildihon ang mga daotang espiritu nga iya sa kangitngit. Adunay duha ka klase sa mga sala. Orihinal nga sala ug sala nga gikumutar nimo. Ang orihinal nga sala sama sa akong explainer nagpasabot nga makasal-anong kinaiyahan nga gikan sa kang Adan. Self-committed sins o mga sala nga gikumutar nimo mismo kay ang mga sala nga ikaw mismo ang mibuhat diha sa imong kinabuhi. Dili ra kadtong mga nagakomitar og grabe nga mga sala, apil na kadtong mga nagakomitar og mga gagmayng mga sala kay matawag usab nga makakasala. Sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 10 giingon, kay ang naglapas bisan sa usa ka lamang kasugo sa balaod nakalapas na sa tanan. Kung ikaw naglapas sa usa lang kasugo gawas sa daghang mga sugo, usa na ikaw ka makakasala. Dugang pa ang mga kalibutanhon dili mo konsiderar nga sala kini kung dili gid mo gawas sa buhat. Apan sa espiritual kung naa lang kini sa sulod simo kasing-kasing, bisag wala pa kini napakita sa buhat, usa na siya ka makakasala. Sa unang Juan Kapitulo 3 versikulo 15 giingon, ang nagdumot siyang isig katawo mamumuno, ug nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Bisag ikaw nagdumot sa imong isig katawo diha sa imong kasing-kasing, usa na ikaw ka makakasala sama sa usa ka tawo nga mipatay tungod sa iyang kalagot. Usa pa sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 28 giingon, apan karon sultihan ko kamo nga bisan 15 mo tan-aw sa usa ka babayi uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kung duna lang kay kahakog sa imong kasing-kasing, usa na ikaw ka makakasala sama sa usa ka kawatan. Susama ang usa ka tawo nga nakakomitar sa sala bisag kausa lang sa ilang mga kasing-kasing, ang ilang mga buhat kay wala nay gahom nga makalukat sa mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Ang tanan nakapakataog ay hakang Adan kay makakasala nga ug adunay orihinal nga sala. Ug ang tanan nakakomitar og sala mismo. Walay bisan kinsa nga isog nga makaingon nga ako wala nakakomitar og sala. Ug sala sukad bisag sa buhat o kasing-kasing. Busa walay bisan kinsa nga kwalipikado nga mahimong manluluwas. Si Jesus ra ang walay orihinal nga sala ug sala nga nakomitar. Busa kwalipikado siya nga mahimong manluluwas. Si Jesus kay dili kaliwat ni Adan, busa wala siya orihinal nga sala. Wala usab siya sala nga nakomitar tungod sa iyang gituman ang tanang balaod sa Dios sa hingpit sukad sa iyang pagkatawo hangtod sa iyang paglansang. Sukad sa pagtuli sa ikawalo nga adlaw wala siya gibuhat nga dili iya sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing o sa mga buhat. Busa sa Hebreo Kapitulo 7 versikulo 26 nagpasabot kang Jesus. Busa si Jesus mo ang pangulong pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya wala siya kalapason o sala. Gilain siya gikan sa mga tawo nga makasala o gibayaw ngadto sa kalangitan. Usa pa, sa unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 22 gingon, wala siya makasala o mamakak. Si Jesus ra ang balaan og walay kadautan ug siya lamang ang wala makakomitar og mga sala. Tungod kay si Jesus wala og sala, aduna siya gahom nga lawason ang mga katawhan gikan sa kontra nga yawa ug kang Satanas. Ug siya dili sakop sa tunglo sa balaod nga nagaingon, ang bayad sa sala kay kamatayon. Mao nang bisag siya mamatay ngadto sa krus, iyang naguba ang gahom sa kamatayon ug nabanhaw. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Tungod kay si Jesus walay sala, iyang naguba ang otoridad sa kamatayon. Luwason ang mga makasala ug dumalaan ang tanang butang uban sa iyang espiritual nga otoridad. Dili ra mga kontra nga yawa og si Satanas, lakip na ang mga balatian, kaga og mga kahinaan kay musumitar usab kaniya. Sa dihang kadtong mga nagantos tungod sa mga daotang espiritu moduol ngadto kang Jesus, iyang gisugo ang daotang espiritu nga mopahawa. Dayon ang mga daotang espiritu kinahanglan nga mohawa sa pagtuman sa iyang pulong. Sa dihang si Jesus misugo og ang mga balatian og kaga mobiya.
Ang buta bungol amang og bisag ang baldado kay nakakuha balik sa baskog nga lawas pinaagi sa pagsugo ni Jesus. Usa pa ang tanang butang sa langit ug kalibutan magatuman sa otoridad ni Jesus nga walay sala. Sa dihang si Jesus mibadlong sa hangin ug misugo sa dagat nga mukalma, ang hangin mihunog ug ang dagat mikalma. Kini nga balaod sa espirituhanong gingharian kay dili ra igo nga maaplikar kang Jesus apan lakip na sa tanang anak sa Dios nga mituo kang Jesus. Sa Juan Kapitulo 5 versikulo 18 giingon, nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug dili gayud makahimo kaniyag daotan ang yawa. Kadtong mga anak nga napakatawo diha sa Dios kay ginaprotektahan usab sa napakatawo diha sa Dios pasabot ang Ginoo. Aron ang mga kontra nga yawa ug Satanas kay dili makapasakit diha nila. Apan kinahanglan nga aduna ka espiritual nga gahom pinaagi sa dili pagkomitar og sala aron nga mga daotang espiritu dili makahilabot sa imuha. Bisag unsa pa kadugay nga mituo sa Dios ug nahimong Kristohanon ug mahimong daghan kag titulo sa simbahan, wala kay espiritual nga gahom kung ikaw na kinabuhi gihapon sa mga sala. Bisag ikaw moampo nga papahawaon ang mga daotang espiritu sa ngalan ni Jesucristo, ang mga pagsulay ug kalisdanan dili mo biya. Sama ra kini sa mga insekto nga nagtipok sa hugaw nga lagob. Ang kontra nga yawa padayon nga motrabaho ug muhatag og mga kalisod sa mga tawo. Apan bisag ang gamay nga bata kung iyang gihigugma ang Dios ug naningabuhi uyon sa pulong sa Dios, siya usab adunay espiritual nga gahom. Kung kana nga bata mosugo sa ngalan ni Jesucristo, ang kontra nga yawa motuman ug mopahawa. Kung ikaw tinuod nga naningabuhi sa kamatuoran ug makakabot og balaan nga kasing-kasing uban sa mga buhat, ang kangit-ngit kay mopahawa sa imong kinabuhi ug bisag ikaw moampo para sa laing tawo mamanipisto ang buhat sa Dios. Ako kining nasinati sa makadaghan. So wala pa ko mituo sa Dios, dili ra ako lakip na nga akong mga anak kay kanunay nga nagantos sa mga sakit. Moong daghan kaayo mig nagasto nga kwarta sa ospital ug sa tambal. Pero ay ra akong gidawat ang Ginoo hangtod karon kanunay ko nga nagpuyo diha sa pulong sa Dios ug nanay nga buhi gawa sa sala. Mao nga mga sakit ug kahinaan mibiya dili lang sa kuha apan lakip na sa akong pamilya. Sukad nga among gidawat ang Dios, walay miyembro sa akong pamilya ang miadto sa ospital o miinom og tambal. Bisag sa wala pa kini pa ko mahimong minister. Akong iampo nga akong mga anak kung sila mga sakit ug ang mga sakit mo biya dayon kanila ug sila kumpleto nga nangaayo. Usa pa sa kaso sa katong mga nayawaan o sila masakto nga nakaila sa mga tawo nga dunay espirituhanon nga gahom kumpara sa ordinary nga mga tawo. Sa dihang kadtong mga nayawaan magsaba-saba sila mangurog sa kadlo kumukalma kung ako moduol diha kanila. Kausa, nakasulay ko ni ana nga sukat nga nibiya ako sa balay aron papahawaon ang yawa gikan sa usa ka tawo didto sa laing lugar. Ang yawa mikalma og nahadlok. Kung ang usa ka tawo nga walay sala nga moampo sa ngalan ni Jesucristo, dili ra ang mga sakit, kagaw o daotang espiritu lakip na mga butang nga walay kinabuhi kay matuman kaniya. Sama sa Ginoo nga iyang gipakalma ang hangin ug dagat, pinaagi sa pagampo sa ngalan sa Ginoo. Atong mapahunang ang ulan ug usbon ang panahon o kung kita moampo alang sa kadtong mga nanghilo og sa carbon monoxide ang lifeless gas kay motuman og mopahawa. Kung ako moampo sa katong napaso, moampo ko nga mawala ang kahapdos ug mopahawa. Ug sa atong higayon ang kainit motuman ug sa pagampo nga mopahawa sa lawas mo ang wala nay hapdos. Kasagaran sa atong mga membro kay ang mga witnesses nga nakakita, nakadungog, naka-experience aning mga butanga. Sa paglantaw pa lang aning mga buhat atong maamguhan nga ang espirituhanong mga gahom ug otoridad gikan sa pagkawalay sala. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, akong gi-explanar ang ikaduha ug ikatulo nga kondisyon aron nga mahimong manuluwas. Ang manuluwas ay kinahanglan nga dili kaliwat ni Adan o kinahanglan nga siya adunay gahom nga pildihon ang kontra nga yawa og si Satanas. Ang katapusan ug ang ikaupat kay kinahanglan adunay sa gugma nga isakripisyo bisag ang iyang kinabuhi. Panapos, mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Sa sinugdanan sa human history, walay bisan kinsa nga kwalipikado nga mahimong manluwas. Ang tanan mga katawhan kay makasala nga nakakuha og makasalanan kinaiyahan gikan ni Adan. Pinaagi sa similya og itlog sila manginikanan. Bisag ang bantugan ng mga tawo nga sama ni Buddha, Confucius ug Socrates kay dunay mga orinal nga sala. Isip nga mga kaliwat ni Adan ug sila dili makapaningabuhi ug balaang kinabuhi sa tubangan sa Dios. Nakadungog og istorya sa usa ka tawo nga nakakuha kunog awan og nakadawat og pagrespeto gikan sa mga kadaghanan. Iyang taguan ang iyang toothpick aron nga gamiton usab. Apan gilabay kini sa iyang tigalagad. Maong nakasuko siya pag-ayo sa iyaha. Kini nagpasabot nga daginuton kaayo siya. Apan unsaon man ato pag-ingon nga usa siya ka matarong nga tawo nga dili man gani niya mapungan ang iyang kalagot og ipakaulawan ang usa ka tawo nga nagatiman sa iyaha tungod lang sa toothpick.
Usa pa, ang usa ka tawo nga girespetar pag-ayo sa tibuok kalibutan kay nag-antos sa daghang kaayong mga balatian sa taas nga panahon. Namatay dayon siya tungod sa sakit. Sa sama anaay mga tawo nga niila pag-ayo aning kalibutan na apan dili sila mismo makasulbad sa ilang mga kagalingon problema sa sala. Ug tungod kay wala sila espirituhanong gahom, dili nila mapapahawa ang kangitngit sa ilaha. Hinaot ko nga inyong klaro nga masabtan nga sa Jesus ra ang walay orihinal nga sala o sala nga nakomitar ug siya ra ang kwalipikado nga makaluwas sa atoa. Busa sa masagingon sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 16, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ahong giampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo magkinabuhig balaan nga kinabuhi aron ang mga dautan dili man lang gani makahilabot sa imuha ug ikaw magapuyo sa kalinaw ug mga panalangin. Amen.